Welcome back sa atong YouTube channel diri sa Sukdanan sa Kamatuoran. Karon nga episode atong hatagan og reaction, hatagan nato og komentaryo ang usa ka nagpaila nga Katoliko. Diri sa atong nga channel sa Sukdanan sa Kamatuoran, wala tay gipili dire. Bisan unsa nga relihiyon, bisan pa kauban sa atong pagtuo, kauban sa atong simbahan, kung makita nato nga wala nagkadimao, wala mainsakto sa hulog ang iya nga mga pagpamulong, ato adyo nang hatagan og reaksyon. Sa dili pa nato hatagan og reaksyon ang usa ka nagpaila nga Katoliko, ato usang lantawon ang iya nga video. Ako Katoliko kung dako, pero kabalo ka ang mga INC, gwapo kayo og mga simbahan kaysa mga Katoliko. Prangka nga pagkaistorya. Unya nganong kaduha ta maghalad bitaw? Maghalad ta una unya maghalad na puta sa ikaduha. So karon ang nakadakong pangutana, asa di ay padulong ang ato ang kwarta nga gihatag sa simbahan? Usahay makaingon ta og ingon ani ba nga to ang pagampo ug unsa gyud atong giampuan? Sa ingon niya, unsa ingon sa usa ka nagpaila nga Katoliko, ako nagduda ko nga dili gud ni siya Katoliko. Pero akong gi-research, gitan-aw nako ang iyang account, usa gyud isa ka Katoliko. No? Apan matingala ta mga kaordinaryong Katoliko. Ngano nga naa man gyud ingon ani nga klase ingon ani nga klase nga Katoliko. Mauni ang mga Katoliko nga gitawag og nominal Catholic. Unsa man na siya? Tagsa ra manimba, dili active, musimba lang kung naay kasal, naay lubong, musimba lang kung naay fiesta. Pareha karon. Nagsugod naman ang Misa de Gallo. Musimba lang, puno-puno ang simbahan karon. Pero kung sa ordinaryo ra nga mga Domingo kanang wala lay mga ingon ani nga katiguman, gamay ra gyud kay ang manimba. Ingon ani ang klase sa usa ka inosenteng Katoliko. Ingon pa niya nga nanungog man nato sa iya nga video, ingon pa niya nga mas nindot kuno ang simbahan sa mga iglesia ni Kristo kaysa Katoliko. Sayop kana mga kaordinaryong Katoliko. Nasayop si brother sa iyang pag-ingon nga mas nindot ang simbahan sa mga iglesia ni Kristo kaysa Katoliko. Asa man dai siya niadto, aha man dai nga mga lugar iyang giadtuan, ngano nga ang iyang nabantayan kadto rang mga dili kaayo nindot nga simbahan, katong mga kapilya nga mga kato lang siguro sa mga bukid-bukid, maoy wala ang iyang naadtuan. Nindot ang simbahan sa mga iglesia ni Kristo kung naa sa syudad, municipality, sa mga dagko nga mga lungsod, nindot ang ilang mga simbahan. Mao gihapon kanato sa simbahan sa mga Katoliko. Ang ato nga mga parokya, pagkagwapo, dire lang sa bayugan, dagko kayo dire ang mga kapilya dire, mga parokya, dagko kayo dire. Nindot siya kung naa sa lungsod, sa syudad, kay daghan man ang manimba, daghan ang mga tao. Pero kung dito na gani sa mga bukid-bukid, ako kay naamang ko nagtrabaho kaniadto, wala pa ako mag-resign, supervisor ko sa Sismore Philippines. Gituyok-tuyok na ako ang tanan ng mga lugar, tanan ng mga kabukiran diri sa Agusan del Sur. Ug akong makita gyud didto nga naa gyud mga simbahan sa mga iglesia ni Kristo nga dili gud nindot, naay mga bati kay nila nga simbahan. Naa man gani simbahan nila nga kana rang home division, balay na ba? Nya naalay karatula nga ma-identify nimo, mailhan nimo nga simbahan siya sa iglesia ni Kristo kay naa may nakabutang nga karatula, pero balay lang. Kung sa Seventh Adventist pa na home division. Karon
ingon pa sa usa nato ka igsuon nga Katoliko nga inig magsimba kuno, ikaduha magkolekta og halad. Sayop na pod. Maunang nakaparat lagi sa asin. Kay wala gyud in tawon masayod. No? Kini nga klase nga mga Katoliko nga ingon ani nga ang mindset bitaw gi-question bitaw nga ingon nga ikaduha kuno mangkolekta og halad. Unsa ra ba jud kadako ang halad? Mao ra ni ang mga dili gyud mosimba nga dili pa gyud mohalad man ni ginagmay ra gyud. Mao ni ang klase nga mga tao nga tagsara mosimba unya dili pa gyud mohalad o maghalad ginagmay lang. Ingon pa niya kaduha daw mag koleksyon. Sayop kaayo na. Kay sukad sa akong pagsimba sa Katoliko, kadaghan ako magsimba tuig na kapin. Kay bag-o pa man ko na mga Katoliko, kay sa Badista man ko sa una, sa mga bag-o pa dire sa ato nga channel, usa ko ka sa Badista og tuig pa ko kapin nga nahimo nga Katoliko, ug wala pa koy isa ka tuig nga gikan na bunyagan. Mag 1 year pa ko sa ako nga pagkabunyag karong sunod tuig, February 8, 2026, 1 year na ang akong pagkakatoliko pagkabunyagan, pagkabinunyagan. Ika-isa ra man gyud maghalad, ika-isa ra mo tuyok ang sibot. Pero naay mga higayon nga naay second collection pero panagsara gyud ni mahitabo. Pananglit kung naay mga nahitabo nga kalamidad dito sa pikas nga lungsod o diha man lang dapit sa lugar kung asa nahimutang ang kapilya, asa nahimutang ang parokya. Pananglit na ay nabahaan, na ay nasunugan nga naapil kasunog ang ato nga usa nga kapilya. Mahitabo nga i-announce na sa PFC nga naay kung asa paingon ang second collection. Naapoy mga instances nga naay mga kana mga seminaryan nga gusto tabangan sa simbahan. Naay second collection. Og didto pud na i-announce pud adaan, dili pud na mo ditso rang og tuyok ang sibot nga kalit-kadit lang nga dili ipasidaan na i-announce na kung asa paingon ang kwarta, asa paingon ang kanang second collection. Unya ang kanang mga PFC maunay mag-record sa mga kwarta, transparent ang simbahan. Gi-question sa ato nga igsuon kay mao lagi nang nakaparat sa asin kay daghan mga Katoliko ang wala pa gyud dawn maluto sa pagtuong Katoliko, mga inosente pa kaayo. Mao na nga dali lang yun malingla sa mga protestante. Ug naay mga protestante nga moadto sa balay, naay mga protestante nga mo approach, dali ra gyud ni sila nga makabig tungod kay wala sila magkinabuhi sulod sa simbahan, wala sila mutuki, nagpasagad lang sa ilang mga kagulingon. Ang halad dira sa simbahan dili na ingon nga paingon sa bulsa sa pare. Naay mga opisyalis ang simbahan nga mo kwenta, mo pasabot, mo bahin-bahin asa paingon ang kwarta. Diri lang daan sa mua pagkadako ang billing sa kuryente dire, tubig, ipalit na sa pagkaon kanang mga altar boy, kanang mga sakristan, kanang mga choir, pakanon na sa pari, kanang treasurer, kanang caretaker. Mao na ang palitan og pagkaon, palitan og sudan, kay mao na ang gamiton kauno na diha sa mga lumilihok sa simbahan. Og naa na siya resibo, nakalista na asa paingon, kay i-announce man na kung asa paingon ang kwarta, no?
nakabalo ko ana sa dihan nagkatoliko nako, pero sa una igsuon, sa una mga kaordinaryo katoliko, sa wala pa ko magkatoliko, sa Sabadista pa ko, nagsigi ko hunahuna asa man paingon ang halad no sa mga katolikong tinaghan naman kay na. Maor na ako nga sa una sige ko pagpangdaot, pero karon nga nahibalo nako kay pag-adto nako sa kumbinto, nakaadto man ko dito sa kumbinto, pagkadaghanag pakanunon didto. Naay mo adto didto nga mga kanang bisag dili mga katoliko, kanang sa gawas nga mangayo og pagkaon, mangayo og bugas, mangayo og sudan, naapagani mangayo og gatas, mangayo og kanang tambal, tagaan. Kay kanang kwarta nga i-collection diha sa simbahan, kanang halad didto na paingon, itabang gihapon na gamiton sa pantubil sa sakyanan sa pare kung moadto dito sa pikas nga kapilya, kung naay monthly mass, itubil sa mga sakyanan, sa mga lumilihok sa simbahan kung naay paadtuan nga seminar, didto na paingon ang kwarta. Mao na nga kining atong igsuon, wala gyud siya mahibalo tungod kay inosente kaayo. Ingon pa niya, nag-question niya, una nga gi-question nga bati kuno ang simbahan sa mga simbahang katoliko, sa iglesia kuno nindot sayop. Pag ingon gi-question na pud niya, ang asa paingon ang halad kay ikaduha daw kuno mo mangayo, sayop gihapon, ikaisa ra gyud mangayo, ikaisa ra motuyok ang sibot, ikaisa ra ang halad. Naalay panahon nga maduha, pero ipasabot kung asa paingon ug dili pud na pirme. Isa na ko katuig nagsige simba, nahinumduman nako, ikatulo pa yun ko nga higayon nga naay second collection sa isa ka tuig nako nga pagsimba sa Katoliko. Kini atong igsuon, nasayod ko nga Katolikura ni siya sa bunyag. Katolikura ang iya nga baptismal, pero ang iyang pagkinabuhi layo rayod kayo sa simbahan, layo ra kayo sa pagtuong Katoliko. Wala pa yun ni siya maluto. O mao lang kadto ang ato ang gamay nga reaksyon sa ato nga igsuon kay kita diri sa ato nga channel sa Sukdanan sa Kamatuoran, bisan pa og kauban nato sa simbahan, ato agyo nang hatagan og komentaryo. Dili parehas sa uban nga mga relihiyon nga ang ilang kauban kung masipyat, dili nila ikoreksyonan, dili nila hatagan og reaksyon, ilang ila hinuon nga panalipdan, no? Diri sa atoa sa simbahan Katoliko, kung naay makasala nga misan pa ang pare, pag once ang pare makasala, ato agyo na siyang hatagan og disciplinary action. Gani ato parang hatagan og komentaryo diri sa social media, ibalita pa na sa national TV kung naay mga kauban nato nga nakasala, nga nakakamit og mga mortal sin, ibalita pa na siya sa national TV. Pero kami sa una sa Seventh Adventist pa ko, wala gyud ko kadungog nga naay pastor namo nga nangabit, nga natanggal sa pagkapastor. Wala ko kadungog nga naay pastor namo nga natanggal sa pagkapastor tungod kay nangawat og halad og ikapulo. Wala ko kadungog nga gibalita, wala ko kadungog nga gi-vlog sa mga kauban nako nga mga vlogger sa una sa SDA, tungod kay ikaulaw na mo na, itago na mo na, dili na mo na ipakita, dili na mo na ibalita kay ikaulaw na mo.